Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahan nga adlaw nga Domingo mga igsoon ko ni Kristo. Piyesta karon sa tanang mga santos. Gipasidunggan nato sila isip modelo sa kinabuhi sa pagkabalaan. Tungod sa ilang dakong gugma sa Ginoo, ilang natulid ang ilang mga hiwi nga gawi, nalampasan ang mga tentasyon sa kalibutan, ug nagbag-o subay sa dala ni Kristo. Sama kanila, gitawag usab kita sa kinabuhi sa pagkabalaan. Nining santos nga Eucharistia, atong iampo nga makabot unta nato kini uban sa tabang sa grasya sa Ginoo. Kining atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan atong ihalad, uban ni ini mga mosunod nga petitions. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita sa ato mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa ako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhas sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kami, Ginoo
gloria in excelsis Deo. Magampo kita. Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanang mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong nang hinapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman ni ining daghang mga santos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa silakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Ug isuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang gatusan ug kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbiste silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya
nang hapa sila sa atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti, ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang bisti, ug ipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yutaw ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, ug kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis ug wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siya panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang maluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato,
Mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita manato siya sa iyang pagkamaugayod. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma, diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon. Ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlugi kan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigun ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. O malipayong piyesta, karon ang piyesta sa tanang mga santos, both mga na atong nailhan ug wa nato nailhan. Dako akong pasalamat kaninyo kay 3 weeks ago nag-anhi ako isip usa ka diakono ug karon nahimo ng pari na ordinahan ako ni adtong Oktubre 24. So daghang salamat sa inyong mga pag-ampo. Tabangi ako sa inyong mga pag-ampo. Unsa ang inyong ambisyon sa kinabuhi? Nangutana si Sir John sa iyang mga estudyante. Og si Vince mitubag, Sir, gusto nako mamahimong medical doctor. Og si Sir John miingon, wow, pagkanindot. Unya, miisa sa kamot si Chris. Sir, gusto ko mamahimong teacher sama nimo. Ug niingon si Sir John, hay, salamat sa Dios kay nay mo puli nako. Ug daghan pa nga may padayag kung unsa ilang ambisyon sama sa pagkaabogado, engineer, dili engineer ha, CPA, chef, journalist, uban gusto mahimong pari, o madre o brother, ug uban pa.
Apan sa tanang mga estudyante na dito, na ay usa ka estudyante ganlag Dominic, mitubag siya, Sir, ako gusto mamahimong santo. Gusto ko mamahimong santo. O mitubag si Vince, Doms, mamatay sa kauna, una ka mamahimong santos. Mga igsuon, ang pangutana, kinahanglan ba jud nga mamatay aron kita mamahimong santos? Balaan? Karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa tanang mga santos. Daghang mga santo ug santa nga wala gideklarar sa simbahan, apan ang Dios mismo maoy mideklarar kanila. Wala kita nakailan nila, apan ang Dios nakailan nila ug miila sa ilang pagkabalaan. Siguro tungod sa ilang pagkayano dili jud sila sikat, apan ang Dios kinsa nasayod sa tanan, nakakita kung giunsa nila pagpuyo ang ilang tagsa-tagsa ka estado sa kinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. Kung nagsaulog man kita niining maong piyesta, dili tungod kay ato lang silang ginapasidunggan, kay human silang pagpanaw nining kalibutan, uban na sila sa Dios. Atong ginasaulog kining dakong kapistahan tungod kay ang Dios sa iyang dakong kaayo ug gugma nagatawag kanatong tanan sa pagkinabuhi nga balaan. Mao kini ang atong universal vocation. Pagkabalaan, pagka-santos, holiness. So balik kita sa pangutana, kinahanglan bagayod nga mamatay aron kita mamahimong balaan? Ang pagkinabuhi nga balaan dili magsugod kung kanusa kita mamatay. Samtang ang atong mga mata sa pagtuo nagatan-aw nga malaumon nga mahiusa kita uban sa Dios didto sa langit, kita nagapanaw, kita nagalawig, kita naningkamot dinhi niining kalibutan. Apan matud pa ni Santa Teresa de Niño Jesus, I will spend my heaven doing good things on earth. Pinaagi sa paghimo og maayo, kining kalibutan mamahimong langit. Sa atong pag-ampo sa amahan namo, kita nagaingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unsa man ang kabubuton sa Dios. Diha sa unang pagbasa, si San Juan nagpadayag nga ang tanan nga dili maihap, nga gikan sa laing mga dapit sa kalibutan, misinggit nga ang kaluwasan nagagikan sa atong Haring Dios ug sa Kordero sa Dios. Ang kabubuton sa Dios mao kini, buot sa Dios nga kita maluwas. Ang kabubuton sa Dios, kaluwasan. Mao kini ang iyang plano kaninyo, kanako, alang kanatong tanan. Apan ato na ba kining nasinati karon? Samtang ato mga mata sa pagtuo nagatan-aw sa atong future. Ang maong pagbasa naghisgot kung diin ang mga naluwas, nagsinggit sa pagdayig, sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Kini nahitabo diha sa liturhiya, ang santos nga misa. Diha sa prepasyo, ang pari moingon, ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong sa pag-awit. Ug sa atong tubag, atong kantahon ang santos. Mga igsuon, naa pa lang ta dinhi sa langit, ang Dios naa na, gigrasyahan na kita sa pagkabalaan.
ang plano sa Dios nga kita maluwas, ginapahitabo sa matag selebrasyon sa Santos nga Misa. Posible ba nga kita mamahimong balaan? Yes. Sa ikaduhang pagbasa, si San Juan nag-ingon, "Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios ug mao gayud kita." Giisip kitang mga anak sa Dios, mga hinigugma kita sa Dios. Kita gihigugma sa Dios. Tungod niining maong gugma, kita naluwas o ginahimong balaan. Mga igsuon, love saves. Love makes us saints. Pipila kanato siguro makasulti nga lisod jud mamahimong santos tungod kay gitan-aw man nato kun usa kadako ang mga nahimo ni ato mga nagigideklarar ng mga santos. Pananglitan si San Pablo, milawig sa laing mga dapit aron masangyaw ang ebanghelyo. Humani ana giputlan og ulo. Si San Francisco de Assis, mibiya sa iyang pagkaadunahan ug nahimong kabus sa tanang mga kabus. Si San Pedro namatay nga gilansang sa krus sama ni Jesus. Pero ang pangutana, ato ba nga nasinati ang gugma sa Dios? Mga igsuon, ato kining nasinati tungod kay atong nahimamat ang Dios sa adlaw-adlaw natong kinabuhi. Nasinati nato ang iyang gugma, hinay-hinay, basta kanunay. Mao nga mamahimo gayud kitang mga balaan. Unsa ang mahitabo kanato kung mamahimo kitang balaan, diri pa lamang samtang buhi pa kita nining kalibutan. Ang ebanghelyo nagsangyag usa ka pulong nga makawalo kini ginasulti ni Jesus. Ug ang pulong mao kini, bulahan. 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 Matud pa ni Santa Teresa de Avila, ang mga balaan, bulahan. Bulahan nga sa ato pa, malipayon. Malipayon diha sa Ginoo. Si San Juan Bosco miingon nga ang paagi nga mamahimong holy is to be happy. Kung ang Ginoo mo'y atong priority sa kinabuhi, dili siya number 2, number 3, number 4, kundili siya jud ang number 1. Adunay kahulugan ang atong pagpuyo ni ining kalibutan. Wala man miingon ang Ginoo nga kung magkinabuhi kita nga balaan, wala na kita mga problema o mga suliran sa kinabuhi. Ang Ginoo nag-ingon nga kung maningkamot kita sa pagpuyo sa iyang kabubuton, sama sa pagkinabuhi nga simple, nga mainantuson taliwala sa kalisod, ilabi na niining pandemya, pagkamakaluluyon, sa paghimo o mga lakang alang sa kalinaw, ug sa pagkinabuhi nga matinud-anon isip sumusulod ni Jesus, taliwala sa pagpanglutos. Ang ganti, dili mao nga makadaog kita og jackpot prize sa loto, kundili ang ganti way lain kundili ang atong Ginoo. We possess God and God possesses us. Malipayon kita tungod naghari ang Dios sa atong kinabuhi. Nan mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kinahanglan ba jud nga mamatay aron kita mamahimong balaan? Dili. Ang grasya aron kita mamahimong santos adlaw-adlaw gibubo kanato sa Dios. Siksik, liglig at umaapaw. Kining maong grasya dili unsa apan kinsa. Grace is not something but someone. God. Busa, kita giluwas. Kita gihigugma.
kita mamahimong balaan. Og isip gitawag sa pagkabalaan, kita bulahan. Balaan, bulahan, kahingpitan. Amen. Manindog kita og karon atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilan siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Budangop kita ngadto sa Dios Amahan ang nagtawag kanato nga mahimong balaan tungod kay siya balaan. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga leader sa simbahan maninguha sa pagpuyo sa pagkabalaan sama sa mga santos nga atong gipasidunggan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong gobyerno maningkamot unta pagpatunhay sa kalinaw ug kadait sa katawhan aron ang nasud mabulahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang uban sa pangama sa mga santos sa langit, mamahimo kitang masaligon sa Dios ug maglig-on sa pag-atubang sa mga krisis labi na niining pandemya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang pagdawat sa kamatuoran nga kita kabus sa espiritu, magdala kanato sa tinguha nga mas masuod pa sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mahitipo na unta uban sa tanang mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios Amahan, uban sa panabang sa among igsuong mga santos, himua kaming makalahutay sa pagsunod kang Kristo nga among Ginoo, ang dalan sa pagkabalaan. Amen. Amen. Muna sa Diyos, ako karon nakakatakos sa pagkikatubang dalang akong kahuyang ang pagpaulo.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyan santos sa simbahan. Kahimuti, Ginoo, kining mga gasa nga among gihalad, aron pagpasidungog sa tanang mga santos, ug gitugot nga silang among gituuhan nga naanal sa dili kaduha-duha ang kinabuhi sa walay katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw, pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langit ng Jerusalem. Diin ang hugpong sa among kaigsuona nagadayeg nga kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong nining maong syudad, nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan. Ug sa ingon ni ana, imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang. Ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kiniyang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, umba ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tangan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-ibig sunay. Cordero sa Diyos nga nagawad ang sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawad sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios sa nangawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos. O nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya, kami nagtingo sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan sa niining kan-anan sa mga magpapanaw nga nasa bangkete sa puloy-anang langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong iampo ang tanang mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaambo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Niining gutlua, ato karong maghimo kitag responso alang sa mga mihali na ang ilang mga ngalan na adini atubangan sa altar. Kay ang tibuok bulan sa Nobyembre mao kini ang bulan nga atong gigahin alang no sa pag-ampo sa atong mga igsuon nga mihalin na. Is also an act of charity, communion of saints. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Pag-ampo kita. Ginoo, sa imong presensya, dawata ang imong mga anak, kinsa imong gitawag gikan niining kinabuhia. Badbari sila sa mga gapos sa sala, bendisyon ni sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, ug dad-ang ngadto sa kinabuhing dayon, uban sa imong mga santos diha sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag unta kanila. upahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug ang mga kalag sa tanang magtutuong nangamatay pinaagi sa kaluoy sa Dios, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Uban sa atong pasalamat sa atong Mass Presider si Reverend Father Erwin Joey Cabilan, SDB, nga giordinahan sa pagkapari ni atong miaging Sabado, atong mga pahalipay ug panghinaot sa usa ka makabuluhan nga kinabuhi isip pari ni Kristo. Ug alang ni ato nagpadala sa ilang mga tabang, alang ni ining apostolado sa paghatod sa santos nga Eucharistia, pinaagi sa telebisyon, daghan kayong salamat. O kaninyo nga gustong mutabang, palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Sigon sa atong tradisyon, ang buwan sa Nobyembre atong gihalad alang sa mga minatay. Kung gusto ninyong i-apil namo sa among pag-ampo ang kapahulayan sa mga kalag sa inyong minahal sa kinabuhi, nga mitaliwan na palihog, bisitaha ang among YouTube channel, Pauline Cebu, o gisulat sa comment box ang inyong mga petisyon. Ang mga pangalan sa mga kalag nga inyong ipadala atong isulod ni ining box, aron mabindisyonan og maapil sa misa og sa mga pag-ampo sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Hinaot unta nga ang Ginoo mag-uban kaninyo kanunay. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Daghang salamat sa higayon ni ini nga ako nagsaulog sa santos nga misa, pinaagi ni ining telebisyon, social communications. Dili lamang pipila ang naka abot ni ini, daghan.
Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Iduko inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios himaya og katagbawan sa mga santos, manalangin kaninyo sa bendisyon nga walay katapusan, ug nagtugot siya kaninyo nga magsaulog sa pangilin ni ining adlaw. Amen. Kamo nga pinaagi sa pangaliya sa mga santos na luwas sa mga kadautan karon ug natudloan sa mga panig-ingnan sa ilang santos sa kinabuhi, mag-alagad og takanunay sa Dios ug sa inyong kaigsuunan. Amen. Nalipay ang simbahan nga magtipon sa iyang mga anak uban sa mga lumulupyo sa langit. Atuwa dito ang kalinaw nga walay katapusan. Uban kanilang tanan makahimong ta kamo sa pagpanag-iya sa mga kalipay sa langit. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo o magpabilin hangtod sa kahagturan. Amen. Tapos na ang misa, lakat kamo diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be always who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love.